Ala! Madam, naimbag na bigat. Ay, maestra na, dada ka, ma'am. Ay, siya ni Ma'am Suswan. Lala na, day ta. Mo ni Lote. Ay, laka, day. Ay, abak? Ay, awan na. Ay, ba, day to'y kadagi grade kan kwa na module na, Ay, ano, day ta ka, day. Ay, module kan grade. Ay, kita, kumanta talaga nga nala. May panay, balseg. Ay, maestra, hala. Apay, kastoy matagli grade na. Apo! As may isang akwa, teacher, nadagsan. Barukong ko nga nababati grade na, Wan, sige, surwa damdamang. Tabal si balsig. Man din, ano da, Jay? Ay, awan. Imbagak surwa nga suruan. Ay, haan nyo nga kukwaan. Balsigan. Suruan nyo nga nalaing. Sige, aking knakon. Sige, maestra, aging ingat ka. Eksena tuwing mahal na araw. Watch this. Kumare. Di ko na kanya. Bawal ti agwalis. Aray ko, kumare. Anyamot to. Isti agwalis. Bawal nga ro. Apo, anya. Anan. Natinag nakagday po ka. Nala ko na kami kanya nga ang kagtultulong. Kasanto-santo. Atan. Awan, natukulanon. Next year to umimbag day tayo. Papanam. Agdigas. Iimbaga kanya mabawat agdigos na tatasanto-santo. Nabangsit dalo din. Nabangsit de pipit ko garo din. So agdigos na ko. Di baga kanyang di kalman. Agkaw-kawan. Daw niyam tatat madi umangot. Basta Sumiljay. Kumare! Apay at pilay-pilay ka magmag na kinalumlum tigpart na sa akam kumare. Ay kumpare? Wow, nagsakit. Wow, nagwalwali sa gamin tatay bigay. Wow, kinugtara gamin di ay bunto. Anak! Kinugtara di bunton? Isin ni lumlumtog ti saka. Ayan nakadita bunton nga kinugtara mare. Ni, tapay kumpare ta na damag mo no ay na ti bunton. Ta is Bokman. Tabaring dumakil ti butok. O, Lote, agreeing ka dita. Bumangon ka, Sabado Glorian. May ka nagpakugit ta. May kan. Kugit ka, may kan. Kumugit ka. May kan niya. Awan, jiluga na. Awan, jiluga na. Umandaran, jikuliglig. May kan, mabati ka. Pata ka, mapante karayan. Sinarisen, di sa iklobirin, agas litag, kurag, kan, kamanaw. Adapay, agas si Pilagsoy ditoy. Apan, nagiyo. Mare! Ay, kumare! May ka dito. Ana day talakom! Ana diyay? Kumare! Ana dagi talakom! Agagas? Adala ko nga agas ti chismosa. Ada ditoy ti agas ti chismosa. May ka. Ada agas chismosa ditoy. Manuwa kilo. Gumata nga man, may sa kilo. Duray may sasako pa yun. Ano adda? Atoy ni sili. Atoy sili ka agas chismosa daytoy. Ala, kumare ka sa no ti instruction ti pa naggamit garod daytoy. Orasyon nam diikam. Tapos orasyon nam ti Amani, onya. Lula sa kam kararaga. O sige kumare gamito. Tumapukaw ang ti chismosa nga karubang. Hello Nardo, imbag ta sinong batam ti tawag ko. Ay, nga, I love you, ang tani agpagpongpong tuta dito. Pagtagtagergeren na. Anya mateng lakay, dagiti mabalbalita ang ada kabit mo dito abroad, Anya mateng Nardo. Nardo. Mabiit. Nardo. Ay! Taki Nardo, pogti Nardo! Ay, apo! Nagrugi dito, yaman ang biday, agad-agad. Delikado sa dagito nga buko, baka agsisitin, nagdalaki din, ati ayan. Kayong agtintin nagdita, matinagana lang dito, Uy! Heaven! When your Ilocano mom once said, Anyapay ta obram dita, agreeing ka na, Bigbigatan pa yan, oras pa lang ka. Bumigbigatanan, anyapay ti kaya yung mapasamak nga,
Pintukan, ti sarak nuang ditan, al-aldawanan. Ano oras pa lang namin, ano oras pa lang namin. Papalin. Yan. Kaya pa nga agri-reing. Bumangon ka dita. Hanggang mga 5 minutes. 5 minutes. Bumangon ka dita. Maysa, talagang hano kay pa. Talagang hano kay agri-reing, ha? Nga ubing, ha? Papanam. Agdigos. Iimbaga kanya mga bawat agdigos na tatasanto-santo. Nabangsit daruden. Nabangsit de pipit ko garuden. Nasogdigos na ko. Di imbaga kanya di kalman, agaw-kaw kang agaw-kawan. Daw niyam, tatat madi umangot. Tas. Sumilyay! Kumare! Di ka di ko na kanya, bawal ti agwalis. Aray ko, kumare, anyamot to. Is ti agwalis, bawal nga rod.